Karong National Heritage Month, usa ka photo exhibit ang gimontar sa grupo sa mga estudyante sa General Santos City sa pagigalayon sa lokal nga kagamhanan aron sa pagpalapad pa sa historical awareness sa syudad. Ani ang report ni Tony Humamil. Sa paglabay sa panahon, tataw ang dakong kalambuan karon sa General Santos City, ang tuna capital of the Philippines. Apan unsa ba ang General Santos City kaniadto? Dungan sa National Heritage Month, among gipangutana kining pipila ka mga general kung nasayod ba sila sa kasaysayan sa ilang yutang na tawhan. I could say na gamay na lang ako nabalaan na history diri sa Jansan. Bali gamay lang siya, sir. Busa nagpahigayon og photo exhibit ang grupo sa mga estudyante sa Mindanao State University, ilawom sa AB History Program sa pag-alayon sa City Government of General Santos ug ubang tulunghaan. Kini aron makahatag og kaalam sa mga lumulupyo ug bisan mga langyaw kalabot sa kasaysayan sa lungsod. Yun nga yung concern namin. Maupod na naami photo exhibit there para at least man lang aware sila. This photo exhibit aims to para historical awareness, of course. Gusto na mo-aware ang mga tao sa kung paunsa na buo ang General Santos City. Gipakita sa maong exhibit ang pag-abot ni General Paulino Santos nga mao'y founder sa General Santos City, kauban ang first batch of settlers niadtong 1939. Ug uban pang photo archive sa mga kanhi itsura sa mga nagkadaayang lugar sa Jansan. Sa aming photo exhibit is we have 3 periods. Yung pre-analysis period kung saan ano ba before yung Jansan, kung sino yung mga importanteng figures, and then we have the analysis period. Dito yung pagdating ng mga Christian settlers and kung paano sila namuhay, and then the post-NLSA period, after mga happenings after the World War II kung naglago ba ang General Santos City. Kinisubay sab sa pagsaulog sa syudad sa Local History and Heritage Week. Ilawom sa City Ordinance No. 4 Series of 2021 matag ikatulong semana sa bulan sa Mayo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera, ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.